Daghan tingali kanato labi na gid sa mga Kristohanon, familiar may tungod sa pinaka-interesting ug amazing nga buhat sa Ginoo o nga gibuhat sa Ginoo dira sa Old Testament. Pero bisan nahibalo kita ni ana nga mga panghitabo diha sa Old Testament base dira sa Exodus chapter 14, wala nato masabtan kung unsaon nato pag-apply sa kasamtangang panahon ang mga nagapanghitabo ni adtong panahona o ni adtong karaang panahon nga makita o gisgutan dira sa Exodus chapter 14 verses 1 to 31. Pangutana, relevant pa ba ang katong mga panghitabo o katong event nga nahitabo pila na ka mga kalibo ka mga katuigan ang nanglabay dito sa Red Sea, ang dako kaayo nga pag-ikyas sa mga Israelites o sa mga Hebrews gikan sa ilang pagkaulipon dito sa nasod o sa yuta sa Ehipto. Now, ang maong panghitabo kaniadto is relevant lang gihapon siya hangtod karon ng mga panahona tungod kay ang pulong sa Ginoo diha sa Bible nagaingon man nga bag-o kini kanunay. Every time gabasa ka sa Bible, walay daan nga imong makita dira o mabasa diha nga dili na nimo applicable karon. Tungod kay tanan nga naa diha sa Bible is kinahanglan o importante labi na gyud kanato ng mga tao aron mahibalo kita sa dalan o sa pamaagi sa pagkinabuhi samtang nagapakabuhi pa kita niining kalibutana. Although civilizations and cultures nagakausab apan ang prinsipyo nga makita nato diha sa Bible nagapabilin kini nga constant tungod kay ang atong Ginoo dili man gyud siya mausab o wala man gyud gabag-o ang Ginoo. He has given us this book to teach us who He is and how He operates so we can apply His word to our lives karon na mga panahon na. Now the book of Genesis records the story of Joseph. Mas known siya sa pangalan nga Joseph the Dreamer. Now, si Joseph siya kining usa ka Hebrewanon, usa ka Israelites. Nagibaligya didto sa Ehipto ingon nga ulipon. Gibaligya siya sa iyahang mga siluso nga mga igsuon. Human gibaligya kini sa iyang mga igsuon si Joseph didto sa Ehipto aron mahimong ulipon, ang Dios nag-uban kay Joseph didto sa nasod sa Ehipto og naghatag kaniya og langit no nakaalam. Tuod man dili basta-basta ang mga nagapanghitabo sa kinabuhi ni Joseph samtang atuas sa Ehipto tungod kay gipasanginlan siya sa usa ka salaod nga wala gayud niya nahimo o dili gayud niya kaya himuon tungod kay dili niya kaya magpasipala sa Ginoo o magpakasala at ubangan sa Ginoo. Gibilanggo siya pero tungod kay gihatagan sa kaalam sa Ginoo, kaalam nga makahibalo sa paghubad sa mga damgo, ang iyahang interpretation ug ang iyahang wise advice mao kini ang nagluwas sa nasod sa Ehipto gikan sa halapad na kagutom ni adtong panahona. Adunay dako kaayo nga kagutom, drought nga miabot sa yuta sa Ehipto. Si Joseph ang nakatabang aron maluwas kini nga nasod gikan sa halapad na gutom. Ug dili lang ang nasod sa Ehipto kundi aron usab maluwas ang iyahang kaugalingon na panimalay. Hinumduman nato human nga nahimong sa diha nga nahimo ng overseer kini si Joseph diha sa nasod sa Ehipto, miabot ang kagutom dili lang sa nasod sa Ehipto kundi hangtod sa nasod sa Israel. Og samtang adunay gutom nga nahitabo didto usa sa nasod sa Israel tungod kay wala man sila nakapangandam didto mitabok kining iyahang mga igsuon ngadto sa yuta sa Ehipto. Diin nagpakitabang didto sa kang haring Paraon. Og ato ganing nahibaluan na sa diha nga nakikatubang si Joseph sa iyang mga igsuon, wala gani siya magpahibalo na siya tong igsuon nila nga ilang gibaligya diha sa Ehipto. Sa ulahi na lang nagpahibalo, nagpaila si Joseph na siya katong igsuon. Pero ang nindot lang sa diha nga nangayong pasaylo ang mga igsuon ni Joseph sa iyaha, mingon si Joseph sa iyaha nga kining tanan nahitabo tungod sa kabubuton sa Ginoo aron pagluwas sa nasod sa Israel gikan sa dako nga hulaw o halapad nga hulaw nga nagapanghitabo dito sa nasod sa Israel ug dili lang sa nasod sa Ehipto. Now dito nagsugod ang pagpuyo sa mga Israelinhon dito sa nasod sa Ehipto. Midagan ang 400 ka mga katuigan, adunay hari nga mitungha ug wala na gyud niya mailhi pa kung kinsa si Joseph. Ug tungod ni ana nahadlok ang maong hari sa Ehipto nga basin unya
nga lupigon sila sa mga Israelinhon o sa mga Hebros nga nagpuyo diha sa ilang nasod hinungdan nga ilaha kining giulipon sulod sa taas ng mga panahon. Kay gikan sa mga igsuon ni Joseph nga nagpuyo, ingon man si Joseph nga nipuyo sa nasod sa Ehipto, misanay sila o midaghan sila diha sa yuta sa Ehipto kay tungod sa kataas ug sa kadugayon nga panahon sa ilang pagpuyo sa mao nga nasod nga mikabat og 400 ka mga katuigan. Now, tuod man may plano ang Ginoo. Niadtong panahona gipili sa Ginoo ang tawo nga usa ka Hebrohanon nga mao si Moses. Si Moses giampon kini siya o gisagop kini siya sa anak nga babae ni Haring Paraon aron mahimong iyahang kaugalingon na anak sa mao nga babae, sa mao nga prinsesa. And then midagan ang panahon, siya gipadako, gitudluan, gi-educate siya diha sa nasod sa Ehipto. Apan usa ka adlaw ni ana miikyas siya tungod sa salaod nga iyang nahimo, tungod kay gipatay niya ang usa ka Ehiptohanon nga iyang nakita nga nagdagmal sa Hebrohanon nga gidagmalan sa mao nga Ehiptohanon. Iyaha kining gipatay ug tungod ni ana miikyas siya aron pagluwas siyang kaugalingon, midagan siya paingon ngadto sa kamingawan didto sa Midian nga diin nakapangasawa sa dito sa anak ni Jethro. Mipuyo siya sa Midian kini si Moses sulod sa 40 ka mga katuigan. Hangtod sa adlaw nga ang Dios nagtawag kaniya samtang nagtugway siya o nagatiman siya sa mga karnero sa mao nga luna nga diin nagtawag ang Ginoo kaniya pinaagi sa usa ka burning bush kanang nagsiga nga nagkalayo nga sangpinitan. Gitawag siya sa Ginoo o giingnan siya sa Ginoo nga balik kadto sa Ehipto kay ikaw ang akong gamiton na mupagawas sa akong mga katawhan gikan sa yuta sa Ehipto aron dalahon ngadto sa dapit o sa yuta nga ako ang isaad nga ihatag kaninyo nga mao ang yuta sa Kanaan. Sa diha nga mibalik si Moses dito sa nasod sa Ehipto, nakipaglantugi siya dito sa hari sa Ehipto nga mao si Paraon o mao ang ilang Paraon o ang Dios nagpadala kanila og usa ka og pipila ka mga tunglo. Ang tunglo nga mitungha sa Ehipto mikabat kini sa 10 ka tunglo. Pero sa ikapulo ni surrender gayod ang mao nga Paraon tungod sa ingon pa diha sa record sa Biblia mitugot si Paraon nga mubiya ang mga Israelites sa iyahang nasod tungod sa usa ka tunglo nga mitungha diha sa Ehipto. Kining maong ikanapulo katunglo nga mao ang pagkamatay sa tanan kamagulangan nga natawo sa Ehipto, tao man o animals, ang tanan nga nahimugso nga magulang mamatay gayod. Hinungdan nga tungod sa kahadlok ni Paraon gitugtan niya kini si Moses ug ang mga Israelites, ang mga ulipon na mga Hebrohanon aron dalahon ngadto sa nasod o ngadto sa usa ka dapit nga gisaad sa Ginoo sa ilaha nga mao ang Kanaan. Now, adunay 5 ka prinsipyo nga ato ang makatunan diha sa pag-ikyas sa mga Israelites gikan sa nasod sa Ehipto. Una, God always knows which way is best. Ang Dios nahibalo kung asa ang pinakamaayo nga dalan. Now, although si King o si Pero gitugtan niya ang mga katawhan sa Israel nga mubiya sa iyahang nga nasod diha sa Ehipto tungod sa ikanapulo katunglo nga miabot diha sa Israel diha sa Ehipto apan sulod lamang sa mubo nga panahon. Kay nganuman, uman nga makabiya ang mga Israelites, nausab karon ang hunahuna ni Pero o ni Paraon. Ug mingon siya nga anong gitugtan man nako to nga mubiya katong mga tawhana diri sa ako nga nasod. Wala na unya kami mga ulipon. Tungod niya na iyahang gitigom ang iyahang mga kasundaluhan, mga karwahe nga mikabat sa 600 ka mga karwahe aron sa paggukot sa mao nga mga Israelites. Nga diin niadtong panahona ang mga Israelinhon
nagkampo didto sa tabok o didto sa kilid sa maong nga Red Sea o sa pula nga dagat o tubig, nataliwala o atbang kini siya sa Pihahirot, taliwala sa Migdol o sa Baal Sipon. Mao ni ang gikampuhan sa mga Israelinhon. Ug samtang nagkampo sila didto, nakita kini nila nga ang mga kasundaluhan sa Ehipto nagpaingon na kanila aron sa pagpatay o pagkuha kanila pagbalik o pagdala kanila pagbalik ngadto sa ilahang nasod nga mao ang Ehipto. Now, upon seeing the Egyptian army coming toward them, ingon pa, na-realize kini sa mga Israelites nga na-trap kini sila sa mao nga sitwasyon. Kaya nga naman, samtang nagkampo sila diha sa daplin sa baybayon o diha sa tubig nga atbang sa Pihahirot, taliwala sa Migdol o sa Baal Sipon, nakita nila nga wala na gid sila laing kadaganan pa. Dagat god or tubig god nga color red, pula. And then pagtan-aw nila sa luyo, aduna ditoy mga sundalo nga nagpadulong na sa ila. Paglingi nila sa ilang luyo, kabukiran. Paglingi nila sa ilang right side, kabukiran. Nakita nila nga di na gid sila makaikyas pa. Hinungdan niini nga ingon padri nahadlok kini sila, hilabihan ang ilahang kalisang. Ug tungod sa ilahang kalisang misangpit kini sila sa Ginoo. Although ingon padri the situation looked desperate to the Israelites, but the Lord was in control and was going to use these circumstance to show the Egyptians that He was Israel's God and the only true God. Now, kung imong tan-awon, murag usa na gid kadto ka desperado nga sitwasyon. Pero gipakita lang diri sa Ginoo nga ang Dios maoy gakontrol sa tanan. Tingali sa imong kinabuhi ba? Nga murag na trap na ka sa usa ka sitwasyon nga imuhang gisubay ug naibaluan nimo nga murag wala na jud kay dag-anan pa, wa na gid kay kadaganan pa. Ang Dios hinumdumi, He is in control sa maong nga sitwasyon. Ingon pa, therefore, whenever we face difficult times, we too should call on the Lord. Kung nakita gani nimo nga murag ka na bitong wala na kay kadaganan, na-trap na ka sa usa ka malisod nga sitwasyon sa imong kinabuhi, tawag sa Ginoo. Ning panahon karon sa COVID-19, sa panahon sa pandemic, makaingon ka, wa na gyud safe pa nga dapit karon. Kay nga naman, bisag dili ka mulakaw, dili ka muadto sa publiko, dili ka muadto sa daghan ng mga tao, bisan naa lang ka sa imong balay, wa kay lakaw-lakaw, pwede ka maigo. Niini nga ginatawag na virus. Now, sa mga panahon nga susama nini murag hadlok na gyud. Labi na kay GCQ na, labi na kay ang uban modified GCQ na, and then basin i-left na tanan, basin mag new normal na gyud tanan pag-abot sa panahon, and then ang sitwasyon wala pa gyud na control sa government, pero dunay kaya mo control ni ana, mao ang Ginoo. Kana kung mutawag ka sa iya. Ingon pa, remember that He orchestrates such situation for His divine purposes, to demonstrate His glory and to show us that His ways are always wise o best. Ingon pa diri kung sa tan-aw nimo nga murag na trap ka na sa mao nga malisod ka sitwasyon sa imong kinabuhi, hinumdumi nga ang Ginoo mao'y pinaka orchestrates niini nga situation para sa iyahang kahimayaan nga katuyuan aron ma-demonstrate ang iyahang dungog aron siya mapasidunggan nato diin nagpakita siya sa iyahang pamaagi, gipakita niya ang iyahang mga dalan nga ang iyang dalan maoy mas labing maayo, best mas best gyud ang pamaagi o ang dalan sa Ginoo. Now kung imong tan-awon, ingon pa diri sa chapter
sa chapter 14, verse 13, nag-ingon siya diri, og si Moses miingon sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, barog galig-on ug tan-awan ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo. Kay ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon, dili na gayod ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo maong makik-away alang kaninyo ug maghilom lamang kamo. See? Sa diha nga gibati sa mga Israelinhon ang hilabihan nakahadlok giingnan sila ni Moses nga ingon pa ni Moses sila ayaw kamo kahadlok. Ha? Barog nga ligon. Ha? Ug tan-awan ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo. Kay ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili na gayod ninyo makita pag-usab. Ha? Ang Ginoo mao'y makik-away alang kaninyo. Anang kining sitwasyon nato karon, wa gyud lain makaluwas ato ang Ginoo ra gyud. Ang Ginoo ra gyud. Dili makakaplag ang mga antigo sa medisina, mga doctors, mga scientists niini nga vaccine kung dili tabangan sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud. Mao nang bisan pag unsa ka bright ka tao, bisan unsa ka pa ka maayo nga tao diha sa medisina, kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo. Kaalam kung unsa nga klase nga vaccine ang makaayo o makapatay sa mao nga virus. Kung do na kamay kalisod nga giagian karon kay do na man kay tungod ni ining COVID-19, grabe man pud ang kapait nga nahitabo sa mga tao kay wa na may mga trabaho. Ayaw kahadlok igsuon tawag sa Ginoo. Kay ang Dios makik-away sa virus alang kanimo o kanako. No, tanawa. Ang mao nga kalisdanan gialaw sa Ginoo aron lamang mapasidunggan siya para sa iyahang divine purposes. Kay ingon pa niya diriya in verse 40 o 17 nag-ingon niya, og akong pagahion ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon og sila mugukod kanila og ako himayaon ibabaw sa paraon ug sa tibuok niya nga kasundaluhan ug sa iyang mga karwahe ug sa iyang mga tigpangabayo ug ang mga Ehiptohanon mahibalo nga ako mao ang Ginoo sa diha nga himayaon ako ibabaw sa paraon ug sa iyang mga karwahe ug sa iyang mga tingpangabayo. O tan-awa. Gialaw kini sa Ginoo nga matrap kini ng mga Israelites ug maapsan kini sa mga Ehiptohanon kay aron mahibalo ang mga katawhan ug ang mga Ehiptohanon nga ako nga siya ang Dios sa Israel. See? Mao nang ang purpose tingali gusto sa Ginoo nga kining nagapanghitabo karon mahibaluan o kanabitong imuha bitong pasidunggan ang Ginoo nga ang Ginoo maoy Dios nga nagsulbad niini nga problema. Kanabitong kung masulbad man kini gusto sa Ginoo nga ibalik nimo ang pasidungog danha kaniya. Nga kung wala ang tabang sa Ginoo walay dili gayud mapildi kini nga mao nga virus. Ikaduha, God is faithful to provide for His people. Ang Ginoo matinumanon nga muhatag, mu-provide sa mga panginahanglanon sa iyang mga katawhan. Now, when the Israelites live in Egypt as slaves, they had nothing. Sa diha nga nagpuyo ang mga Israelites diha sa yuta sa Ehipto, labi na atong panahon nga nahimo silang slave, nahimo silang ulipon, wala gyud sila mga kaptangan. Walang-wala sila. Pait ang ilang mga kinabuhi. Tingali makakaon sila pero kung mayroon ka nga kanang hamugaway nga pagpuyo, wala na nila ma-experience dito. But ingon pa dia, but they came out with the riches of the land. Migawas sila diha sa yuta sa Ehipto aron muadto sa nasod sa Kanaan o sa yuta sa Kanaan nga dato sila. Kay naangkon nila, nadala nila ang mga salapi, ang kayamanan sa Ehipto during sa ilahang panaw. Ano nadalaman nila? Tungod kay niadtong panahona sa diha nga nangamatay na ang kinamagulangang anak sa Ehipto, nibati og hilabihang kahadlok ug kabalaka ang mga tao sa Ehipto. Ug tungod niya na gusto na nila nga mubiya ang mga Israelites sa ilahang nga nasod. Ingon pa nila, unsa may gusto ninyo? Kay among ihatag. Motong ang mga tao dito sa Ehipto, dihatag nila ilahang mga alahas, ilahang mga bulawan, mga plata,
ang ilahang mga silver aron lamang mubiya kining mga Israelites dira sa ilahang nga nasod. Tan-awa. Kuyaw no ang gihimo sa Ginoo. Wala lang sila gipagawas sa nasod sa Ehipto, gipadato pagid sila kay gipabaunan sila sa mga citizens dito sa Ehipto tungod lagi sa ilahang kahadlok nga gibati. Inana ka kuyaw, inana kanindot ang plano sa Ginoo. Now, kung giprovide sa Ginoo kini na ang mga panginahanglanon ni na mga Hebrewanon, ni na mga Israelites, kaya usab i-provide sa Ginoo ang imo nga needs. Sa ako sa amo lang nga experience, pero kanang kung sa una ay katong wala pa ang COVID, wala man may tinapa. Ha? Pero karon na may mga tinapa daw kay dili pa mahurot ang isa ka tinapa, na pa mag-abot. Oh. Di ba? So dili jud ka pasagdan sa Ginoo. Bisan tuod wala kay trabaho, wala na kay laing source, pero nasa may gigamit sa Ginoo. Gigamit ang government para bisan wala kay trabaho, makakaon ka. Tuod lisod man, pait man gyud. Kay limitado lang man, pero ang importante buhi ka, kay gibuhi ka sa Ginoo. Kinsa bagoy mohatag sa imong 6,000? Kinsa bagoy mohatag sa imong 5,000? Kinsa bagoy mohatag nimong 5 kilos? Manang kung sige, mo nang kanang imong naangkon, kung dili man gani na mahatag gani sa lain ng mga tao, ayaw na lagbagulbol o ayaw na lagreklamo kung kana lang ang gihatag, kung kana lang ang imong naangkon. Ang importante, nakakaon ka o nabahinan ka o kana pasalamati sa Ginoo kay sa ingon ni ana magpadayon ka nga magpakabuhi bisan wala kay trabaho. Diba? Kanindot na nga plano sa Ginoo. Mo nang bisan wala kay trabaho, ayaw ka bala ka. Naay Ginoo ug dili siya mopasagad kanimo. Dili siya mubiya o mutalikod kanimo. Saad na sa Ginoo. Anang ayaw ka bala ka. Ikatulo, God is always present to guide His people. Asa daw? Ang Dios anaa kanunay aron giyahan aron sa paggiya sa iyahang mga katawhan. Ha? Ingon pa, the Israelites although the Israelites thought they were trapped by the Egyptian army, in reality God was the one who put them in this impossible situation because He had a great goal in mind that they couldn't perceive. The only way they could escape was if God intervened and rescued them. Tanawa! Sa hunahuna sa mga Israelites, sa mga hunahuna nini mga Hebrewanon, nga sila kanang trap na gid sila sa mga kasundaluhan sa mga Ehiptohanon. Apan ang realidad, ang tinuod di ay ang Dios gid ay nagmaniobra adto tanan nga sila ibutang niana nga difficult situation, niana nga situation nga wala na sila kadaganan ug wala na sila mahimo ug wala na sila wala na sila choice silang kinabuhi kundili musangpit sa Ginoo ug ilhon nila nga kun wala ang tabang sa Ginoo dili gayud sila makaikyas gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Now, tanawa, goal sa Ginoo. Ang goal sa Ginoo mao kana nga ang mga Israelites wala na sila choice kundi mo perceive diha sa goal sa Ginoo. O ang ilahang ibutang nila sa unahuna nga ang bugtong pamaagi aron sila makaikyas is mao ang magpatabang sa Ginoo nga muluwas kanila sa maong nga difficult situation, sa maong nga desperate situation sa ilahang kinabuhi. Now, kung imong tan-awon, human reason is no match for the Lord's omniscience. Because He knows the beginning and the end of everything. Mong ingon ka, tingali sa imong kagalingon, nganong gialaw man nga mga panghitabo ni siya? Nganong doon naman ni siya nga krisis, nganong na pa man nga pandemic ni siya? Igala igsoon. Ingon ko atong niagi panahon o niagi mga wali na ako nga sometimes ang Ginoo tugutan kaniya nga mahimutang ani nga situation to get your attention. Kay tingali
wala na jud kay panahon sa Ginoo adtong wala pa ang pandemic. Kung dili puro na lang ka trabaho, o kung wala may trabaho, wala jud kay hunahuna sa pagpangita sa Ginoo sa imong kinabuhi, kay ang imuhang tawhanon na mga panginahanglanon mo'y imuhang gihatagan og pagtagad. Imagine mo na. Kitagaan kag unom ka adlaw aron magtrabaho apan sa ikapito nga adlaw ihatag ka na sa Ginoo. Pero imuha kining gigamit para i-enjoy nimo imong kaugalingon. Mangitag sideline, maglipay diha sa ilahang kalibutanong panginahanglanon. Ug wala gyud nagunahuna pa og Ginoo diha silang kinabuhi. Sometimes inana ang himuon sa Ginoo. At para mahinumdum ka sa iya, para mangita ka kaniya. Ingon pa, our response should be to trust Him and obey whatever He tells us to do. Sa ingon niya, kung ang Dios nagbutang kanimo niya nga desperate situation sa ibang kinabuhi, kinahanglan nimo nga mosalig sa Ginoo ug mutuman sa kun unsa man ang iyang gusto ipabuhat diha kanimo. Now, a lack of understanding of all the details is no excuse for disobedience in doubt. Ikaupat, God's simplest command can result in surprising and powerful consequences when we obey Him. Dili ni consequences na kuan ha makadaot na kanimo, but these consequences kining maayo ni siya. Ingon pa the Israelites were no match for the Egyptian army. Why? Tungod kay samtang anaa sila sa ilang pagkaulipon, wala gayud sila ay karanasan sa pakipag-away. Wala gayud sila ay kasinatian, wala gayud sila ay training, wala gayud sila matudluan aron mapangandaman ang gubat batok sa Ehipto. Now these former slaves, igo pa, they are not soldiers and had no equipment with which to fight. Their only hope was to trust the Lord, who by His grace had kept them alive for all those years in the land of Egypt and caused them to proliferate into a great multitude. Dili man sila sundalo, wala man sila na-train, wala man sila natudluan, o wala gayud sila ikasukol sa mga Egyptian army kay wala man sila hinagiban. Pero gihimo kadto sa Ginoo kay aron musangpit sila sa Ginoo. Their only hope is to trust the Lord. Mo nay gusto mahitabo. Mo nay gusto sa Ginoo tingali. Kaingon ka ba? Ano wala ka may vaccine kadugay ba? Kay higala igsoon atong tan-awon ro ang sitwasyon. Ibutang nato nga dunay vaccine. Makapalit ka sa butika. Sigurado ko, di jud ka magpuyo. Di jud ka magpuyo. Kay kahibaluman ka, na may mapalit. Kung sakali kalinturahon ka, mura na kag mopalit og spilit, palit og kining sa pana, biogesic, kay naamang kay mapalit. Manang tingali hantod karon wala pa gyoy kana bitong genuine na tambal para ikatambal sa maong nga virus, ikapatay ana nga virus. Kay tingali aron gyud moingon ka nga wala na gyud tay lain mahimo ani. Gawas gyud sa pagdangop sa Ginoo. Kanang gipangdala sa mga hospitals, try lang na sa mga doctors na mabuhi, manang obserbaran, tambalan bisag unsay idapat sa ilahang alawas nila, pero dili gayud to genuine na mga tambal o kanang sigurado 100% makapatay to siya adto. Para lang to kana bitong butang nato tagnaon na lang kung makasurvive aw maayo, kung di ka survive aw sorry na lang. Murag inana ba? Mo sometimes atong isipon ang usa ka positibo nga side. Gusto sa Ginoo nga kana bitong isalig na nimo ang tanan sa iya. Lord, kung wala ka, di jud ko mabuhi aning virus. Kung wala imong tabang Ginoo, dili gid mi makaikyas, makalingkawas ni ining COVID-19.
Tanawa si Moses, sa diha nga nakita nga nagpaingon ang mga kasundaluhan diha sa ila, ingon pa niya, but Moses said to the people, do not fear, stand by and see the salvation of the Lord which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you have seen today, you will never see them again forever. The Lord will fight for you while you keep silent. Now, then God said to Moses, tell the sons of Israel to go forward. As for you, lift up your staff and stretch out your hand over the sea and divide it, and to the sons of Israel shall go to the midst of the sea on dry land. Ingna ang mga Israelites, na dili sila maadlok. Kay ang Egyptian nga inyo makita karon, dili na ninyo makita pag-usap. Ang Dios makik-away kaninyo, o ang Dios ang makik-away alang kaninyo. Ug mingon siya kay Moses, ingon pa niya, balakta ang mga tao diya sa mala, ug samtang ikaw ipataas ang imong sungkod, ibukad ang imong duha ka kamot aron mapikas ang mao nga dagat. Imagine di mo na, mipikas ang dagat, bilakaw ang kini mga tao nga mga slaves diya sa mao nga dagat nga napikas hantod nakatabok sila ngadto sa tabok. Now as the people marched forward at God's command, what seemed like an unsurmountable situation becomes a miraculous deliverance. Samtang naglakaw sila, kay siyempre, nakachariot ang kalaban. Sila nagbaktas lang. Nakakabayo ang kalaban. Sumaksan yun sila kung sa gibuhat sa Ginoo. Dunay gabon nga nag-una sa ilahan ni atong panahona, ang gabon gibalhin sa Ginoo uban sa anghel dito sa luyo. Kaya aron mautoy mupugong, aron dili makaduol ang mga Ehiptohanon diha sa mga naglakaw na mga Israelites diha sa yuta nga mala sa dagat. Now, samtang tuwa karon ang gabon dito sa likod, katong haligi nga gabon nga mao'y giya kanila. Unsa may nahitabo? Nakalakaw gayot ang mga Israelites hangtod nakaabok dito sa tabok, pero kini mga Egyptian mi sunod gyud, mi tabok ngadto sa dagat. Inungdan, ingon pa dira, the pillar of cloud moved behind the Israelites to separate the Egyptians from them as they crossed over the seabed between two walls of water. When the Egyptians followed them, Moses stretched out his hand over the sea, and the water flowed back, killing Pharaoh and his entire army. Sa diha nga nakita nga misunod ang mga Egyptian ngadto sa ilaha, ingon ang Ginoo nga ibukad na pud ang imong kangot, Moses, aron mo take off pagbalik ang mao nga dagat, mo balik sa iya nga normal. Inungdan nga gihimo ni Moses, nalumos, namatay pati si Haring Paraon. Ha? Pati way nabilin sa ilaha, pati ang hari nga matay sa mao nga pagtabok nila ngadto sa tubig. No, so listen ano tubakuan eh. We must never look at our situation based on our own abilities but on God's faithfulness. Pagkanindo. Ha? Kung naa ka sa usa ka desperado nga sitwasyon sa imong kinabuhi karong panahona na ay COVID, walay bugas, ha? Walay kwarta, pait kayo, krisis kayo. Don't look at your situation based on your own understanding or abilities, but look at your situation on God's faithfulness. Ha? Abisan inana ang imong situation, ang Ginoo maayo, ang Ginoo matinumanon. Tanawa, usa ka imposible nga situation. Pero gituman sa Ginoo ang iyang saad. Nga dalahon sila ngadto sa promised land. Kay ang Ginoo man ang maoy pinaka orchestric atong tanan. Kano to niya tanan. Then in obedience, we should follow his commands and trust him to work out the situation and handle all the consequences. Now ang consequence if you obey his command, you will be blessed and you will be saved. Because ang Ginoo magpakita sa iyahang matinumanon the moment na ikaw musalig, mutuman, mukuyog, muuban sa iyaha, musugot sa iyahang sugo nganha kanimo. Katapusan, don't look for someone to blame for your circumstance, but look for God to help you. Kung naa ka anang usa ka sitwasyon, ayaw pamasol og laing tao. Say, ano bitang, siyempre, maga-Facebook, maga-kuan. Ang uban kayo, kadang, subo kayo hunaon ba na,
Kining COVID-19 tungod ni kay ang ato nga presidente kay inana igala igsoon ayaw og pamblame og lain ng mga tao. Ayaw pang blame og laing tao kung nganong naay inaani nga sitwasyon. Tanawa yung kagalingon. Basin dunay mensahe ang gusto sa nga gusto sa Ginoo nga imong masabtan dia sa imo. Mabasin di ay katong gingon na kaniadtong panahon na wa jud kay panahon, wa jud kay pagpakabana sa Ginoo. Now imbes na mamasol ka sa mga nagapanghitabo karon, tan-aw sa Ginoo. Then susihay mo kagalingon di pangutana ang Ginoo, Lord, unsa may gusto nimo nga akong buhaton? Unsa may message sa aning pandemic karon para sa akong kinabuhi? Ingon pa, when the Israelites first realized that the Egyptians were closing in on them, they said to Moses, kung sa ilang gingon kay Moses, sa diha nga nakita nila ang mga Egyptian nga paingon na sa ila, ingon pa niya, Moses, tungod ba kay wala na'y lubngan o kalubnganan alang kanamo dito sa Ehipto, maong gidalan nimo kami dinhi sa kamingawan? Di ba kingnan ko na ikaw nga dili minimo dalahon diri tanawang sa ingon na ni mga Israelites. Sa diha nga nag-ung-ung na ang ilang kinabuhi diha sa kamatayon, kinsa ilang gibasol? Ang Moses. Si Moses kingnan nila, wala na ba'y kalubngan dito sa Ehipto nga kalubngan alang kanamo maong gidalami nimo dinhi sa kamingawan? Manang kung kining COVID, kung kining kapait nato, kining kalisod nato sa kinabuhi, nahitabo nato, kining mga nagapanghitabo karong panahon na ayaw og blame og laing tao o si bisan kinsa nga tarpulano nga dunay kalabutan niini. Tungod kay kining tanan plano sa Ginoo. He is the orchestric, but he is also in control sa inaning nga situation. Now it's always easier to blame someone else for our fate or our difficulties rather than to trust God's purposes and His faithfulness to us in the situation. Mas dali ang mamasol sa uban ng mga tao, mubasol sa uban ng mga tao sa kalisod nato na nasinatian karon ng mga panahon na kaysa pagsalig sa Ginoo o pagpangita sa iyang katuyuan o sa iyahang pagkamatinumanon bisan taliwala niini nga sitwasyon. Mano kung pait ang imong sitwasyon, lisod ang imong sitwasyon, salig sa Ginoo o pangayuang kaalam aron masabtan nimo kung unsay katuyuan sa Ginoo diha sa imong kinabuhi kung nganong nahitabo ni. Ingon pa ang Isaiah chapter before ta mag-close. Ingon pa ang Isaiah chapter 41 verse 10. Ingon pa niya, do not fear, for I am with you. Do not anxiously look about you, for I am your God. I will strengthen you, and surely I will help you. Surely I will uphold you with my righteous hand. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Tungod kay ako ang Dios, mutabang, muluwas kanimo, muhatag kanimo og kusog, maglig-on kanimo, magtabang kanimo, maggunit kanimo sa ako ang gamhanang o matinumanong kamot o tuong kamot. See? Ayaw kahadlok. Dunay Dios. Wala kay bugas karon? Wala kay kwarta karon? Ayaw kahadlok kay dunay Dios. Ingon pa ang kanta, natutulog ba ang Dios? Hindi natutulog ang Dios. Wala siya natulog. Nakita niya ang tanan nimo mga panginahanglanon. Nakita niya ang imuhang sitwasyon. Nakita na sa Ginoo. Manang ayaw kawala og paglaom, salig sa Ginoo. Kini nga mga panghitabo, dunay mensahe ang Ginoo ani tanan. Maybe atong mga panahon na wala jud kay panahon sa Ginoo. Maybe kini nga situation gusto sa Ginoo nga hinumduman nimo siya. Gusto sa Ginoo nga tagaan nimo siya panahon. And I'm hopeful na kanang kung matapos man ang COVID-19, matapos man ang situation, mahinumdum ka sa Ginoo.
Dili lang karon, kundi bisan wala na ni siya, mahinumdum ka sa Ginoo. Igala igsoon, tagaig panahon ng Ginoo. Sa mga wala pa'y Ginoo, da silang kinabuhi. The only solution aron ka makalahutay ni ini ng mga kalisdanan kasakit sa kinabuhi is Jesus Christ. Ha? Wala ko'y lain nga isugyot kanimo, na makatabang kanimo. Dili man ko politiko. Wala man ko'y kaila nga politician nga close ako na pwede na ako pangayo ag tabang aron mutabang sa imuha. Pero doon ako'y Dios. Ug ang akong Dios may gusto nako nga i-introduce sa imuha kay siya lang ang makatabang kanimo. Walay lain mo tabang kanimo, si Jesucristo lang yun. Ngunang, kung wala pa si Kristo diya sa imuhang kinabuhi, dawata siya, tuuha siya, o tuuhi siya, ug himua siya nga Ginoo ug manluluwas dira sa imong kinabuhi. I'm not talking about religion. Apan, si Jesus lamang ang makaluwas nimo. Dili ako, dili si bisan kinsa nga tarpulano, kundi si Jesucristo lang yan. Dool sa Ginoo, dangop siya sa iyaha ug ilha siya nga imuhang Ginoo ug manluluwas dira sa imong kinabuhi.